3, 2, 1. Ayan, ay magkarami mangkal. Anya ti madaydayaw nga nagan mo. Arsenio. Kore ako na naman eh. Arsenio. Nag-toothbrush kayo? Oo. Ano? Oo. Tatay lang. Tatay. Sige. Angkal, tatay, nakita da ka jay tataya. Nakatugaw ka jay. Tatay, adda tinalasin ko kinyam. Nya di jay. Awan itingipon mo basit. Ngam, Kaya mo matag kang ngipon pa yung nagpustiso ang ikanda ka tingipon. Nakita ka datay jayon. Gamin da kami nga suling daos ba. Tumultulong kami ititat tao. Ano sino man apo dagitay naka-follow ka naka-subscribe kinyami. Last month apo nag-feeding program kami ijay Puso Rubio. Wow. Kun adamot apo ti dental mission kun medical mission iti suling daos ban. Kun dagitad do mga matultulungan mi kat agyamyaman da tinagdakkel kinyami. Wow. Isu nga uncle sika tinapili mi nga maikan itingipon. Di Pustiso. Pustiso ditoy Rosales. Wow. Ayan palakpakan tayo man Uncle Arsenio apo. Ayan. Tamay sa isu na nga napagasatan nga Wow. Pustiso. Sinaya tata, Martes. Ayan no, Biyernes, gawin ang schedule, ijaya Cultural Center iti Urdaneta. Alas 8 tibigat, alam amin nga ay dem. Tapos makitan to dagiti duwa di jay interview da kanto. Isudang tumeten ti mangiturong kinyam, di mangsukat to tingipon mo, alaem dagiti importante nga dokumentum, birth certificate kun valid ID no, si maikanda kan tingipon. Wan, ikanda ka tingipon de. Kaldeng. Oy baka kalit kaya na, guri kang kulang pinal. Nagsaya ka di angkel nga maikanda ka tingipon ti baka. Tamo nga mari na tigawat. Ipastor da kanto lang ang tagarab ka. Ngan tirigat agmo. Sila da jilaeng sursurutan na kanto da jina ngwa jadi ngilaw Adala tataingin. Ada kami nag-chat di page tatay. Anti Suleng, tulungan nyo man ni nanay ko, kunana. Tati amok mangmangtad kayo tingipon. Ano tawag ni Inang na? 54 years old ka no, kailangan natin pustiso. Katinikam ko matingipon triple. Ni bukato, takita. Damo na siguro, pay-pay so tibag bagata. Agang angaw kami la. Nagbuy-buya ka man, angaw laeng, tungang dati. Nag-message ko dyan ti page min, dumawdawat ti pustiso. Umay ka jayam may, tani kapitan may, opat triper na, doon nagpasutan da. Ibaklay mo yung may isa. Pwede tekang ka lang, pati nga kakatan. Mano, titawon na ni Uncle Arsenio. 70. 70! Nasa pakangarod na nalungto. Hana, naggasat no, naabot mo ti sitinta ti tawon ingin. Won, enya ti kwayo ang kanya ti sikreto yaw. Apay ta naabot kayo ti sitinta anyos. Talaga isumuti ko siguro. So mga talaga tinta ni Apo Diyos na. Uncle, kayang pa'y ti kuminog. Depende. Ada asawang pa'y aya. Ada. Nabiyag pa'y. Nabiyag pa yan. No, makalaglagip ka, di sisiwit kayo mo. Mami, ata nga sitinta anyos yun. Dapila sisiwi yan. Nautog ka pa'y mo lang kaya. May utsa. Sitinta. Makapamin ano kayo pa'y mo ngay ti may sa Domingo. Ay, jamon. Ay, mati maamon. Nasukalan tila kahit di ka makasisiwi. Kasano kay ko bako mo ni bako mo. Han nga ang basan. Sa itar aramido mga tutupram. Win ang Oy, sa galan naman tugaw tila kay. iremedium mo tanong kasi ito. Ay, oray siya ilyen na siya. Kaya kung makasawak tila kay. Ay, madidyak kaya. Kaya ko tila kay. Kapag kayo mga maasawa tila kayo. Nabibit na matay. Animal ka. Lalo na nagadugdagana. Nalawa daga mangkal. Matay mo laubing. Dagati pagtutungtungan. Isa ka na yun. Tugaw man tumulog kami man tibay sa tugaw. Ano nga mapandog ng kal, siyempre 70 years old na. Bakag sungab dato. May yalis dato yung kanupe. Ang kaling natin trabaho, hindi ka mambanwagam. Taltalon. Ang tal-tal-tal niya, Uncle. Sumalagay maduti bisukulta sa ka. Ang lisi ka na, Uncle, ni matapis ko datatamog mo. Ang tugaw ka, Uncle, tini. Sit, babag. Ang mamingin malasing ko tila kayo no malamin. Apaya. Kita nagdali kup-kup da. Nagmayam na kita ramay ti sasap. Sasapal da. Sasapal da, alala malamin. Dapat kumangtol, sakbay ka nga umay dito natayan. Ingkargan, tikahati, gurabis, dagiti ramay mo. Joke lang nga dyan, Uncle. Ay, so sa po kaladarisayan naman o. Ay, nahapo ba? Sam lang tuol mo. Dana.
Mayaman dati la kaya. Abaya. Aduk dagana. Kakab-kab-kab. At apay muhon na suling, at muhon na ni Uy, nga tangay mohon ko nang madawa nakakabil din nga to nga PS. PS data data na data muhon PS ko na. PS inya nga ti kuha na di ibig sabihin na. Di kaya na nga sa data PS suling pagaapaan asular. Oh. Sublimon malnaawan dati. Guri ka na di sigarilyo na ni Nangkal amukong. Hanga kasali ato ti Power Rangers. Apay ya. Mga kasali dato di may sapay di Voltes 5. Nya ngay nga raw. Mighty Kid. Uncle ni Mighty Kid. Ibulsam dati Tabi mo ba ila Gini? Sige. So katakto atang kalikang kalang na mapaggatang mo may saka nga mighty. Uncle, kaya nga ibusod ti may sa minuto di may sadit pa nga tabakaw. Awan ti high blood mo, uncle. Ha? Datulang na. Awan ti high blood mo. Amo ang kay bladak ni. High blood mo, ide. Sakit ti puso. Ay, awan siguro. Angket. Awan siguro. Ang late. Ay, awan. Alam mo. Wala pa tinarigamin ang lake. Uwan. In na mga litra nga maadot yung ulawon na. Ayan. Natay. Siyak na antisuling ang ka. Uy, nag-atid do gramay ito lakay ni oh. Taman. Nagmayate, nagatidog, naglulukmag, uncle. Wala! Nadapay ang dawadaw. Ay, nadapay ngilawon, piman. Uncle Arsenio, naisukil mo kinya data, ginatak mo. Mayat, na panagramramay mo. Uncle, tagat-toy kayo Rosales. Awan. Adam, amo yung Richard. Dati mo, tagbuy-buy, ay sura ko naman. Pagungtanak ko ba? Shout Mga out. matawang kayo nga kasar ni bakit mo nang kalabayag matag? 15 years siguro. 15 years. years. Tapos 70 years old ka lang. Naladaw nga nagutog. Naladaw kayo nga rod nga nagdin na ni bakit mau. Oh. Nakaramang kamutan ti bakla, di ka bambanwagam. Ngayon pa. Ampay. Kabutan mo, baklang ka. Kas pangarigang ngay uncle. Ang kamabutin ti baklan, maawang pa'y karanasan. Oh. Nagswerte ka no siya maasawang Arsenio. Apay ya. Dak pagtaltalunan. Uy. Dak paglablabaan. Nagsyakan. Paglutpon. Kanlas na hanar aramidan. Nya. Hang ngamang-mangan. Matayaan na Arsenio. Sa dumo di biguto. Siyak nung asawa ng Arsenio. Kabaliktaran jaramidan ta. Apaya. Inal daw ko agbannog kinya. Ning dakto pa'y bannugan. Agbannog suna. Nya tikon na. Agbannog nga kinod. Animal ka. Uy, dak kaya dati yung sumakasipong kinyak malakay. Apaya? Siksikugak pa lang, winoging ginawak pa lang, pisito ko. Grabe ka mo. Uwan. Siyak ate ti makasikog kinya. Biagak dagiji ubing. Anwam. Ilako. Animal ka. Negosyante. Ayan, siyak mo't uncle, ni antikal nga ingen. Pinya kakautan nyo gamin tabul sa'yo, kautan man ingin. Kauto, mamot, ngayak kakautom. Pinya kakautan. Pinya, but sa mo. Aguray ka kanya kakautom tiyo. Abalin sa mo, tisok-sukilom dito. Nga na, butaw suling. Butaw. Gito. Dildil pa. Aguray ka dunggo man. Agun uni. Pinya uni na niya una na. Utto. Agot tawag. Siyempre, nalambiis. Narasok pa'y mo lang. Dati uncle, adaramidan tayo, mabibitay ng tanong kang mabandog. Tumatir ka pa lang bait, uncle. Tumatir ka biit. Stan. Uy, nagngato tila kayo niya. Nagtaya. Manila kahit mo, uncle. 5'9". 5'9". Ganda ni ang 6-footer bakla. Dati Naglain ni nagmacho tila kayo ni datoy mo abs mo karabukod Animal ka. Sinipo man uncle. Nag-shuttle na nagpawan ti papaya. Kalapit mano ka. Akas na uncle, agkansyon kami kinisuleng. Wow. Tapos nunya teramidon tayo partner na isumot teramidon ta. Wow. Mayat kayo. Igam. Ano niya tinigaman na Siyempre lang kayo. Sumutiganam kanya kasi Wow. no inigaman na Ako rin taulo. naman nagtaktakaap. Di mo ti Adam's apple datoy ito nga. Aparte ti maigid kinya na. Animal Nati pala. dugaw. Lutag na nga nagtulong. Ay, push button. Kita magune. Ding dong. Doorbell. Push button ti motor kita. 1 2 3 go. Oh, Kasi uncle, igam. Nunya tinigaman na taparte ti bagbagin isumutigan ng kanya. Wow. Manipot ulo, ngagpapababa. Nakailakarudan pag interesan pa mo. I-explicar ko lang. Kasi ang kalasin nyo, manipot ulo, ngagpapababa. Oy, nagsipat. Awan riri na. Kapitano, datta ka man nga agbuy-buyan, yan kung pakabasulan, intulok naman. Maya nga karuban arsin nyo, managpadigo.
Ay kasi manipod ulong at Wala, ulit na naman ako. Kaya naman nga may lugas-lugas. Hindi ba, Uncle, tapares kang ukulan. Kung pag-interesan tayo tarsinyo, damag kastak, baka dakkel pa eh. Nasaraka mo, tipos miral ko. Padasam Gilas naman, nga Uncle. nangitungpak dati ang na. Padasam, kasi mo mali, aputan mo magiging yan na. Ay, damdamaan! Maisipat ko dati kinya, mariwong ka ba? Sige, Uncle, agsala tayo garawd. Oo, nagari ka pa mo, damdamawan. Wow. Madanon ko dati, patultulak. Sige, Uncle, agsala tayo garawd, Sala, Uncle. Igamam lagi sikat ko. Sikot. Mabibila. Basta. Sikit lang, Uncle, magigaman dagi ito'y susok. Uy, namoy kiganan dagito yung uncle tabakan tuko makibaan ta imam gagdilan. Damin tilas nga nangigam daytoy nay 40 dis di kalman. Tilas nga nangigam mo dati bangir nakumatos. Ajay mat na ude nga nagigam ti suso ni Ingen amaw nangabak ti wite. Agpili ka di pakatayam mo yung pagswirtyam. Mo kaya mo pa nga masurukan ta sitinta nga tawon mo. Dito kasi kasyak dito tengah. Matay mo. Hala ko yirerot Uncle, di ba gamlang Mura mo ibagbagan, makita mo no lumitom ka. Maestra, pasok! Ayan, nato yun, Uncle. Balsing. Bawsi kawiwit. Ayan, may sama na naawa nga malakpak para kini ang kalarsin nyo. Nalaing pa nila ka. Nalaing ko mailing. Siya mamut ang Nalaing, kulma. amang ko na rin. Kas Jay na sikat ka. Ano Wala talaga? na natokal. Talaga kinawil-kawil mo mo isuling Nagsutog ka. Umapalamot ang kalarsin nyo. Siya mamut ang Ay, sama. sunod, Sige, sunod. dito kagaraw. Sikat tatay. Kanya. Nunis agoray damdama. Nunis uling sikat tinig ganam siya mo. Dito ka makatidyak. Dito ani dito mo dati mo tigganam. Oh. Data. Nagpapay mo. Nagpaset. Animal ka nga laka. Agriri pa dito. Irarog ka to kag tunglab ka mo Malmos ka mo Alay ka po. Nagpasibog ka daw. Basta nga talaga, Uncle. Ginatang na lang di Lazada. Kamal! Yan nga. TikTok. Gura kay Uncle, medyo kasi mo man. anak tol pangasing mapulting tamungay ko. Pagnaryatan man, Uncle. Pagnaryatan. Tamaking bakit tuyon taga gistasyon. Ang mga idurduron, pangasing tabarsuod data barukong ko. Nalasuling. Oh. Kada malagip ko dito yung tiima na. Abayin niya malagip mo. Kastoy laptang. Yesterday. Kaya ima tinalmus jayam me. Lumlumtag. Maestro, pasaw. Nabalutos ka, iti balasa. Inugas mo nga isusunod ka. Iti balasa. Labanak ng pasyang kurala. Ay arasin nyo, dumanon ka. Dumanon ka gito'y arasin nyo taang tugaw ka. Gusto na, inanalpas ka na nga nun, kumilabang ka pa ilang mo. Ang kalarsin niya tugaw. Manyak Dumawag ka naman dito gaw, May. Tuko ko tanong kababan no. Gulo doon may mantatugtugaw itay kol sublimin to numalpas ti 40 days. Ikaw ay mamad ti tanong na tila kay Apo. Tanay baka damdama ko. Tanong man pamilya. Pamilya na sa tlan tanong dumawag kami. Aji barbaro Danay burburot. Nawantag burburot gitarin danom mabalin mo to. Jak kaya. Nalipatan tayong baka niya. Ayun ang muna kaya man. Amin nga igamak kinamang kaligamamot kiniingin. Wan. Basta. Hoy, nasiduglaw na. Nasiduglaw na. Hoy, ito balik ta. Ito balik yung silang anitan eh. Adakurad na. Kurang ko agbakbasa. Kasi Uncle, no kasaan no? Tinarami ko kanya, marami doon kiniingin. Katentagan yung dati ng tikwa. No, nadagson, te pa nakatapis ko kanya, dagdagson no. Thank you. Tila kukuha ang suling. Animal ka, isunat ti uminaw. Apay nga ta si kamot ti pa. No, palpalaran dati ka babae. So, Hoy! Hoy! Bagi na may narsin nyo. Ni una pay isunang ti bagbagay. Bagi na Ang data. mga kabagyan. Dapay mabatit natin nyo. Kas ano mabasa mo ta karabukub mo. Huyas dato yung daan ti karabukuban. Iso ang arod sa alagar. Kanya malaboy barbaro na narsin nyo.
Animal ka na kay lagar din ba lang may batsyam mo. Malipatak. Ibatsyam ano kasi ah. Na inaasuling, lakayo. Nagbayag, iso na bayag di tanong tanay na lo magbagani mangta. Dagsin ba ginang agaskaw? It's a bouncing baby boy. Wait Ay ka na. mapay. Dagita no ang kastaman sana sa rupa ng Diyos. Suling ka na mapay-basay. Mapay nga inasin niyo pa inuwag. Tipayot lagaro data. Panabatek. Dinakpay isakit mo data. Siyempre lakayon. Ana, balikan niya, namutan ako siya ka, dupay masakbaya. Glok. Glok. Ang kalday to prami di ang. Mabaso. Nabanog. Alaba. Ang tigtigar-gar tibibig na narasin. Alaba abon di lakay. Ay na. Laba ka. Siguro tika na like kantang ipon kay ngipon ba? Ayusan ang kalarsin. Ayusan ang kal. Dato yan. Tayaw. Inig gamak. Arsin niya, nagwapo ka. Ngam kastadan sa dumduldog mo mat. Kasi ni igamamot ah. Ulo! Hindi ka na kami alas 12 arsin nyo. Kasta. Nay! Ano malas? Inig gamak ulo. Ulo. Ay, yung ulo na. Ulo. Ay, ngel-ngel. Ay, mababay na. Inig gamak ulo. Oy, abong awag-wagan na igam titungtungan arsin nyo. Ay, mababay. Ulan! Ang atampangan! Nang kalanga senyor kita, patulang ka. Nanganin arsin nyo, kumabil ako. Inig gamak ulo. Ay, adayo ka pa. Kapay ayat, inig gamak ulo. Anak nga isa gunot din, igam titungtun niya, magdating alakayan. Pag tigar-gar mo tilalasag ka. Ay, natin swarno ti ulo ng kalarsin niyo. Babati. Hana nga mo lagatan, inyati babati ulo. Kinumak. Sapay piluso po. Inyati swarno ti ulom. Ta parte ti bagbagin niya datoy. Mugeng. Dito tayo mugeng. Tatano kaya mo nga makabalas kiniingin dagiti bagbagan na kanya tiplakam di muging na. Ay, amot angkel, maasi ka, damot siguro apaw. Inig gamak mugeng. Mugeng. Ay mababay. Dito na dagsem mo nagdisaw. Agora nga kasadad adagurigor mo ah. Kiri na man. We, namon narsin yun, rimwar ka pa lang, ada sa gabasab mo. Inig gamak mugeng. Ay mababay na. Babamot Nyamo narsin yun, kasla ka la tatay pa ang kamangan mo dito ka pa ulan. Inig gamak mugeng. Mugeng na. Babamanan. Ay adayo ka pa inig gamak mugeng. Ay babamaan. Agpaypayan ko lang. Agpaypayan ko lang. Agat bunubon mo. Inya ti babati muging. Nabiyag ka pa. Muging Agong. Wala Tagtabang sa agong ng kel. Nagtangos mo dati lakay niya. Nagwapo siguro dati di ka pambanuagan na. Karkarupa na ni Alden. Caldeng Richards. Gwapo dati lakay. Adak mano ti pinutot mo angkel. Awan ti puto mo. Awan putot mo. Apingit ang ka nakaputot. Zero ibong. Inibos ti baklam ni. Nagmayabal lakad tangipon na nagbatog di bungal. Magsusukin niya dati maikad yung mungay ko. Maisalat na yung mungay ko. Uy, ingin awang kano puto mo. Baka isuna mo ti ang mabalin mo ikan suna puto. Putotan na mamut angkel kaya ko nga putot mo kinyak ta dagi labang, dagi putot, dagi aso. Eh, titayan na daw. Ito agong angkan. Iga agong. Ano pa? Nagtabitigong na. Agong uray ka man suleng. Abaya. Nagangsag. Imis mo ka tatangkal. Punasan bakla. Napang ka nagpa-uy-uy niya. Nansag ka na. Ang nagatatakulap mo. Nansag. Hindi ukradon ta punasa. Drakul ima na nyo. Apo. Punasan. Ukrado. Prado. Mabalin. Awan na rin, idam. Awan. Awan pa nun ata imbati di bala yung parador ko. Ang kamamate, palikod na ka day.
Is na ginaan mo animal ka mo. Si kamam mo, pakikabilan mo ngayon sa bali nga. Iparador ko garod, tanariga mo na awito dito yung Arsenio. Tabakan to kaya mapupuutan nga marigreg itangal asaw. Titagaw. Inigamak ako. Agong nga Ibay ako. Inigamak akong. Akong nakadugdog kong. Inigamak akong. Ikan ditong maminsan pa'y kunak tumot Arsenio, pabakrangan ka. Ay agay yung kapay ay hayatan. Inigamak ako. Sa paibayag na. Agong nakadugdog kong. Niagoray ka na. Nakasi mo tiba ka nga magmag sa kilitabis. Hindi sura dyan sa akin, nagdat ka giduwa nga mukod na. Ante, gaputakas ta ti pagnam niya. Hangka agtil-tiliw ti baboy, manok kas dyan, tagbambanlog kalaon. Haan mon tumulamat iliw. Sumirok. Ay, alingin ni naglabagaro pa ng tini. Ay, wow. At ang sa kantam no kasta. Si kantay ka pipintasan, tanalabaga nga rupang. Oy, si kantay kun punada nga aswang. Takabuteng mut mainitan. No si katay apan gumatang, tarupam ab-abunga. Tanarigaten bakan tukot aglabang. Anin mo ang yung ganda kung ang yung tenged ima at sakay hindi magpada. Hashtag Rijog Pamor. Ang kali na tiba pati agong mo. Nay na. Watam ti kararwat kab sa amin nga nansin mo timusa. Saan ako matagmanong kanto tinasadya tingo na kay kariyam. Inya tiba pati agong. Nabiyag ka pa. Ay, dito ko Dito, yung mabalin. Ang mga mabalin. Dito timid. Labsanan tayo yung tingiwat na ni. Nagdakkel data dakulap mo. Alang nga kawalon dati tingiwat ko. Dito timid. Inigaw. Timid. O kasta. Nagpartok ng gula. Nung medyo ngay tagbabasek. Pagsilpok tabagi siya. Ay, patasok lang ka pagunyam mambasek. No, pagunyam lang. Animal ka mga lakay. Uri na nagparsa nilingot ko. Ay, mama, bahina. Inig ka magtingin. Ay, mama, bahina. Inig ka magtingin. Kung wala niya mo ti nagpipigsa mo ti panang ada problema. Ito ko ka, mga patulan, senyor datoy. Dakas tepo at patolkin mang saksakit ti senyor. Ito ka lang. Tibab mal. Ano sa mo? Kasi nga talaga natangkan ti iba tilakay. Oh. Ang nga makontrol. Kasta niya. Kasta siya. Inig ka magtingin. Ay, adayo ka pa. Inig ka magtinig. Ay mababay na. Iya ti ba pati timid man ka? Tengad. Ato yan, makabagkalak tila kay tatan. Kapitan, ang buhay pagyalisan nyo dato yun. Aguray ka. No, makudik dati dugol mo to yung mga kanasakit. Rinaman. Nya ayo data. Nagatan lang. Nagatalaang. Agor tari na man ang ko. Uy, kas lalatag si ka. Aslaw kultiba iti ka bakos. Agor tari na ang lang kagsasaw. Ha? Patani. Agor ka tari na kang kagsasaw ko. Oh. Rinaang. Agor. Ada mais na kun bisel. Apay manok. Ada pay bayo to. Ay tatay tengah. Ini kamat tengah. Ay mababay na. Ini kamat tengah. Hamo nga pigsa. Mabay na. Ini kamat tengah. Ay adayo ka pa ay ayata. Ini kamat tengah. Ay mababay na. Yan. In fairness dati lakay kita ni naglinis Nalinis ni na kukuna. kukuna. Maya, Pintas pa'y timid na ng kalarsinyo niya kaslatugaw ti bisiklita. ito tayo intid. Baruko nga ng uncle, tanong kalaunay agbanno. Wen, baro ko nga. Alay, tumadar Baruko. ka. Tumadar ka uncle. Makatuyan ang ka. Ay tapay lang tatakalugod Tangkat mo. tayo pa'y nga mapan. Oh, dito tayo. Barukong.
Baro ko nga arsinyo. Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Agpili ka, nya kaya mo, petroleum jelly, weno tire black. Ay, salakan. Kompormitang. Siripo mo tanang kang alugi. Tabangkal kita un. Datoy, bitiin na niya taga-istasyon. 40 mil tigastos ko tuwin, tapos bungal lang alakay, ti makaramas. Salit. Ay, tayo. Dataya, dakal. Nunya tanarahin kita baru ko mo. Sumataramitan ni baru ko ningin Inigamak baru ko. Uyasam lang. Kasa lang ni. Haan, kasa ni. Initing nga. Inigamak baru ko. Lisyan dati aripe. Ay mababalina. Anak sinyo. Inigamak baru ko. Apurado man kami narasinyo. Darasutos mo, tatay Kasa nga. ni. Upat na kasi ay. Kasnipot ko, lagay niya kasat-pus-pus tinyo. Ay mababalina. Inigamak di ba? Kas lamar ariyot ka, wow, kas kasi kapay lugi Sige inigamak di ba? Baru Nagragsako. ay agay yung kapay ay ayat. Dua. Sa, alay, yug-yug man. Inigamak. Yug-yug ka ka, yug-yug. At nakapay agbabawi, naramas mo, natanawan pa yun. Baru ko ligaw to ay mababalina. Tapay may isa. Kinaot-kot baru ko. Kasla ka lang kao tiklog di bakya. Inigamak. Nagpartak. Ay Magbabay natoy nga ruwa. mababalina. Hindi bangir. Kinaot ko pa Yun, gibanger nga baru ko. Saya atin arsin nyo, uray lasunggar. Ay mababalina. Uya. Lalati ko na adal eh. Uray la lumabaka na ko. Dati nga nalabaga mo girupa na. Ay, naku na adal, imbag data saro mo. Inigamak baru ko. Litlida mo. Inyokan. Alwada mo tatabak. Sumalaga nga di nga nakaputot dato. Nakapoy ka. Nakapoy mamang pagkakasi mo ni Uncle. Inigamak baru ko. Nagmayatin arsin nyo. Ay adayo kapay ay adayo. Inungwak ba? Ungo. Aguray ka mo punasan mo data bibig mo naglanit. Dito yung makatunin dito. Kas nakalding ang makasususaw dapat talaga duktok bubon na. Makan ka mo da. Inungwak ba? Talaga walang punas Inungwak ba? Uyak mo aguray ka uyak ka mo. Ito pramam pala dito ni takamatisa. Yeah, dugyot. Inungwak ba? Ay mabang. 10, 9, 8, 7. Uy, ini. Ayan. Ako rin ka talaga yung animal ka. Matayon. Limito. Tunggulam tautog ka ka. Tita yung kwating nga. Lason pa nga maon. Kano di kayo nga bagbanog launa yun. Kasta. Naman ang agigaman at ababayak si kay Oo, si Lataluan. talatan. Wow. Ibatok mo garuda ng kal. Nya pagigam mo data. Dapik-pik sa sipa na data. Alwadang garud ang kal. Bakan Angkal, kamulam Bakan toko no kabibaw dato agpiwe sa mutibtiba ba? Ikang katay diya, juulo rajelikod. Ibatok mo garud. Rajelikod juulaw. Kas chay ka no, animal ka, kas lajip mo dati puwerta. Pasok lang, maluwang, araw-araw nagagamit, kas jay. Dito si batog mo ang kal. Batog mo pa ilang. Aguray ka mo, nyamot to. Siya mo. Di ba ngayon? Ay, Kapitana, nagsaya daw. Animal ka. Malaktak ka mo. Ay na, mapanang. Dugyot ka, pati lakay ba? Pintas na ango na takalugong mong kalarsin nyo. Amano data no, panagsisibawang. Abaya. Patakder mo lang di kalidan, kaptanda. Agat biday. Ito ita, tanarigat ti mabibitin, nasakit ti puso. Kami nga, kung ko na Magmaya garo. Patasin mo. Ay, kakay. Narigat ka ti matibab. Makatoy ng kalkamon, bebe. Kasla na garya. Kasla ni tatay ko dato.
nasumahon ka dyan. Alawam. Makan, Arsenio, lempel. Animal karsinyog, tumar ka amok sisilin bigat. Naina ni Naina. Wala, naglain ka bakla, daman na pabiyag mo nga na tayo. Nadala pabiyag ko. Ay na siya, kunti kalalaingan nga talaga nga mangagas Arsenio. Katay simpata yung ulo na. Nainyamin to Arsenio. Nabaybay amon. Dati sakit mo. Pimaba, dati goiter mo. Naglain ka yung doktor ka nga talaga. Doktora. Nakapabiyag ka man nga na tayo. Ayan, thank you so much. Tingnan ko, tingnan ang final pass. Apay, makap-apon ka. Lukatan nyo man, apo. Yay. Makap-ap na si kakap. Dito ka nga, angkal. Apay, surusurutan dati puro kasilaw, angkal. Kaya mo nga talagan. Makakita lawag. Kasta. Niko nalpason, intugaw mo pa'y laeng agpakada tayo ng Uncle Arsenio. Makatuyan. Ay, ang tawatak man apo, ti may nga naaw nga palakpak para kini Uncle Arsenio. Kamay sa iso na apo, nga nang paragsak kada kayo. Kung may samit iso na nga ng pisay, ti pasit nga latingit apo, iti pamilya nga nasitnan, iti manangan family. Ayan, sakbay tayo nga lipasan Uncle Arsenio. Aghay kamampay dyan ti live tayo ti Facebook page kung dyan ti YouTube channel ti Suling Daos Bantasika iti maysa nga representative iti ili ti Rosales dyan YouTube channel ti Suling Daos Ban. Nadaman ti kaya mo nga batyan ang Well, natadya abroad kas dyan. babaling ka lang ibaga. Kal nabiyag ka pa eh. Hello, shout out kanya dagiti kabagyang nga tadya abroad. Awan. Sige ka. Ka na po dagiti kabagyan ng Arsenio. Shout out ko ng kadagiti followers kang viewers tayo. Ayan, salamat Uncle. Aghay kalatan, hay ko nang latan, hay kasi baka maikanda kamot iti gunggunam dagiti followers kung subscriber ti Suling Daos Ban ijay abroad ta. Si kamot tinang paragsak kinya da ijay nga maysa. Ayan, shout out kinya ayo apon Uncle Arsenio iti Rosales Pangasinan. Ayan, once again, thank you so much Uncle Arsenio. Tamay sa nga nagparagsak kada kami amin tatangarabi. Ayan, inalaga ka dyan tatay, itulod da ka. Sinundo ka tatay yan Uncle, tata itulod da kamot lang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini Uncle Arsenio ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod ijay kayo laeng likod. Ayan, Uncle Arsenio, may iliw ka man kada kami Uncle. Papataginap ka lang madi ka papakaanod, pinapapakita ka man nagbubutong kami. Amo madanagan Uncle Arsenio ta amo mimot. Ang amo madanagan Uncle Arsenio ta amo mimot nga matutudo pa nagnenep-nep. Pasurutan da kan ti medyas ules. Tanutikan to aglamin ijay biyahe. Nagamat tanti kwarta nga ipabalon mi kanya Uncle. Then pagla pamasahin nga dumanong kini San Pedro. Uncle, medyo lawlawa ang datoy imam kasta lang tanong nalakamin tong Uncle, ubot ko datan Uncle. Ubot ko. Nautot ti kararuanan Arsenio kasta lang Uncle tanong nalakamin to nga isel-sel di kandila madamdama. Ganang kamo madanagan Uncle Arsenio complete pun mi di siyam nga lualon tanong nasaya atot idadanon mo no sa dinuman ti pakay karyam. No kaya mo anayon min nga tusi tanong ti kasta labsanam to ni San Pedro. Ayan, itay karudan. Ayan, ingen bili ng dagitang beng. Ubeng ti laptop sad kay sa langa ijay likod. Apay nga laptop. Animal ka mo padlaw ang styro. Laptop ko ng tanong sosyal. Ayan, dagiti kabagyan apo ni Arsenio. Kabagyan mo na Arsenio, gagdagan yun di manok, tanong makakulit pagpagpay. Ubeng, wayaan nyo man di tatadakos na may sagay. Ayan, dagiti barangay tanod apo di Soman, umayon niya sis ni Arsenio. Naladawon. Napudutun. Ante nga BHW Lisham Narsinyo ta na apo na dakos na may sagit na pigsa dato ni kita nyo ni nakamulagat. Para di mo ni kapitanan ni. Bigta gamin dato bigta. Naglaing ni kapitan iso na nga daw sa uman na jayon. Kasta ti talaga nga kapitan, ti talaga nga agsirbit ti baryo na iso na ti mangita ulo. Yan mga dago so nakita mo panagay na kanya. Lagi di ngay kulay maroon kas kada green nga banner ti senyor imonada. Dati kan kalsada. Hintayaw. Sino tiyag bateng at papudot din bayaba. Aji manok tatay inulid ako DJ niyo. Nagkasat ka talaga nagalaga. Bilyin nyo dyan aplat na wag. Tayaw, nawan kumaltalyaw tadakos. Una ni Arsenio. Ay nagdagsal tirila mi manong. Ay
Ay, Uncle. Sige, sige. Iusok yan. Thank you so much, Uncle, for being sports. Ayan, thank you so much, Uncle Arsenio. Ayan, palakpakan naman ulit ako ni Arsenio. Thank you, Uncle. Ayan, tagamata na po ti first step piningin ang kay Paapagaw Awid. Ay, takakadwa tayo Paapag Ingana, alas 12, once again nakikiramay, pumuli kami sa Manangan family. Ang pasalamat kami apo ti pamilya Sitnan. Pinasaya at kinabara apo nga panagbisita kada kami. Da kami ulit apo ti Soleng Daos Ban, nga nagapumat apo ti Urdaneta City. Ada apo ti YouTube channel kan Facebook page apo ti Soleng Daos Ban, pakisuportahan ta kami kuma. Da YouTube channel ni apo dan apo ti 70,000 subscribers. Diyan tayo Facebook page niya po danal po ti 341,000 followers. Ayan. Tadyan nangyari apo kinang kalasen nyo. Naka-live tayo apo di Facebook page ti Soleng Daos Ban. Paki-like, share, subscribe apo. Paki-share apo di live tayo. Maraming salamat po. Bay ti amin apo kahit kuman apo ti at agyaman iti Manangan family ti panagimbitar dati Bunggoy ti Soleng Daos Ban ti lugaryo. Ket nadanon mi nasaya at kinapintas. Ayan iso nga dagiti hampay nakapag-follow ken naka-subscribe. Aramatin yung tano ti kasta. Kat mabuya yung to ginangyari tata ditoy kan umado ti followers kan subscriber kan supporters me tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan kan, proud to be taga Rosales apo tati tatay kung alakay kat naiyanak apo iti barangay Rabago. Ayan kastamot apo, salamat apo iti panagimbitaryo kada kami kan iti pamilya nga nasutnan. Ayan para kay pangagaw awit tati ipaimit at tangarabi ikas lahalo-halo umun-unog umimimas rumabrabi pumimpinta. Palakpakan tayo na. Salamat, Kiringay! Salamat. Naibang.